kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Pwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga mayong gabi ni atas sa atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam noon potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Huwag pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ni pasukan. Si Jesus nag-ingon nga ako mga pulong mong kamatuuran. Ang kamatuuran magaluwas kaninyo, San Juan 8, 31-32. Maigsoon ato ning ablihan sa pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, nga magkagagahom sa tanan o sa ka-Diyos, doon ay tulo ka persona, Amahan, Anak o Espiritu Santo, o kami o Diyos nagatuog nagasalig sa Espiritu Santo o sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo o sa nagahalad kami sa pagtuo, paglaom, paghigugma sa Espiritu Santo, sa Amahan o kang Hesus. Yung among gipangayo o gihangyo Ginoo nga muhunong na ang kayo sa gubat. Daghan ang nagamatay sa both parties matag nasod sa kusa kanila nga nasod nag-antos sa daghang mga patay nga mga kauban nila, mga sundao o bisan na mga sibilyan. O naangin sa takay layo-layo rata sa gubat pero naangin tas kalisod sa panginabuhi kay nisaka ang bili sa lana, sa gasolina, sa krudo mo na sa atong merkado nga atong mga palaliton mahalsan mo na nagantos ta sa gubat kay naangin man ta busa Ginoo dungga nga mong pagampo nga mohunong na ang gubat pulihi sa kalinaw kay sa Salmos 46:9 mingon ka man o Dios ako ang Dios ug ako ray makapahunong sa gubat daygon ka na mo Ginoo nga sa migpanabang sa mahal nga inahan Santa Maria Birhen kay ngayang pagampo ngadto siyang anak dili man kabalibaran. Maigsoon magsugod kita o gatong paminawon sa Brad Rudy Racasa. Salamat Badsok ug manggabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na gyud diya sa Carbon Market, Barangay Ermita nila ni Erwin Gukong, Winnie Miro, ni Genesis, Veronica, and Mary Racasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Aritos kasulatan Badsok sa 1 Tesalonica 2:5. You know very well that we did not come to you with flattering talk, nor did we use words to cover up bread. God is our witness. Nahibalo ka mo nga wala kami mag-ulog-ulog kaninyo o may gitabon-tabunan nga kahakog ug ang Dios maoy among saksi. 1 Tesalonica 2:5. Sa Lucas 24:20 sa maayong balita Biblia na kanayon, our chief priests and rulers handed Jesus over to be sentenced to death and he was crucified. Ang makadagkuan sa mga pare o ang mapangulo mitugyan kang Hesus aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa cross. Lucas 24:20. Sa 1 Tesalonica 2:14 o 15, ang mga magtotoo dito sa Judea gilutos sa mga Hudyo o gipatay nila ang Ginoong Hesus ug ang mga propeta. 1 Tesalonica 2:14-15 gipatay sa mga Hudyo si Ginoong Hesus. Akong pangutana ani Bladsok, wa ka ni makasumpaki Bladsok ang Lucas 24:20 ug 1 Tesalonica 2:14-15? Baliw ko na kog patinaw ani Bladsok. Wa man ni magkasumpaki Brad Rudy kay ang kadagkuan sa mga pare sa tinuhang Judaismo dili pare nga Katoliko nga kining mga pare nga Judaism mo na sila nga nagbantay sa adlang ipapahulay nga Saturday o Sabado nga ipapahulay og dunay mga karne pagkaon nga gidili kay hugaw mo ni silang matanga sa mga pare dili ni Catholic priesthood.
O kini sila adunay mga hidiusa nga kaligot-got kasinaw kasilag kang Hesus kay wa nila maamguhi nga purting daghanang nakabig ngadto kang Hesus ug ngadto sa patakaran sa iyang mga sugo ug balaod gikan sa bahan. Mao na nga sila gusto gyud mo patay ni Hesus. Ya sa 1 Tesalonica 2:14 ang mga Hudiyo mausad nga sila naapektahan tungod kay ang ilang mga sumusunod sa tinuang Judaismo isip Hudiyo ni takliman ni baliman ngadto sa pundok ni Kristo sama ni Saulo nga maglulutos sa mga Kristiyanos pero diyang gimilagruhan siya sa Ginoo naigo siya sa kilat niya nahap o giuli sa nangagtatanaw o siya napili sa Ginoo nga kauban nas mga apostoles usa kadtong mga katawhan sa Hudiya gingon nga sila nagpatay kang Hesus. Pero kung basahon sa nato sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, ang atong Ginoo samtang gilansang hapit na ang ikatulong nga takna sa hapon nga mo'y schedule sa paghunong siyang kinabuhi pinagis pagpatay kaniya si Longinos usa ka sundao mo'y bidughang sa kilid ni Jesus pinagi siyang bangkaw dugo ug tubig miguwa gikan siyang kilid o siya namatay. So kana siya mao'y literal gyud nga nagpatay kay gisugo mo siya sa mga kahugpungan o pangulo sa ngalan natong military sa Roman konstitusyon nila nga sila maugi gigamit. So mo na nga ang mga pare mo to sila nag-andam sa mga ebidensya nga kasumbong nila sa Kristo nga ang silot kamatayon. Sila nag-andam. Samtang ang mga Hudiyo sad mao say nangitag mga paagi nga pag pugong sa mga tao sa pagsunod kang Kristo tungod gyapos kasinaw kasilag nga sila niapil sa tinguha pagpatay kang Hesus. Pero slakton nga pagkasulti ang mga pare mo'y nag-andam sa mga ebidensya batok kang Hesus, accusations. Ngaya samtang kadto mga kapanguluhan sa pundok nga Judaismo naa nilang hutong og dako nga panon sa katawhan nga magagukod gayon ni Jesus o sila dunay rule, dunay bahin sa pagpatay kang Hesus. Pero ang tao yun nga nagbugto sa ginhawa ni Jesus ang silong hinos usa sa sundao. Mao na ang ikatubag nato sa pangutana ni Brad Rudy nga wa ni magkasumpaki kay katong mga kaparian mo nagtigom sa mga ebidensya labi na sa adlaw papuhulay nga si Jesus na nambal. Kaya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo maong bulog sa politika nga sila mo siyagit yun nga ang Jesus angay silutas kamatayon. Pero nakasilot yun literalmente silong hinos nga iyang gidunggab ang kilid ni Jesus mo hinungdas kamatayon. Muna nga ito'y katubag sa may pangutana ni Brad Rudy na kasama itungod kinsa gyud nagpatay kang Jesus. Yan niya si Brad June Purka. Salamat Madjok, mayong gabi kanimo ug tanan nagsunod nato. Labi na sa matalom lite sila si Attorney Maninggulo ug si Judge Julius Ubos ug sa tanang Catholic Faith Vendor sa Tibok Lite. Mayong gabi. Ang pangutana Madjok nga atong nasugatan lagingon man ang iglesia sa Dios dili mawagtang. Apan ang magsupak Madjok nagingon man nga ang iglesia ang gitukod ni Kristo nahulog sa sayop sa mga panudlo. The church has fallen into apostasy. Tungod niya na ang iglesia na wagtang og napukan. Sa may katinawan na Jok, nga ligon ni pagkatukod niya napukan day. Palihog kog patinawan ng pangutana ha Jok. Kanang usa ka pamahayag nga the church has fallen into apostasy. Mga pinulungan na mga pamahayag sa mga kaaway ni Jesus labi na sa mga katawhan dito sa Hudiya. Kay dako magod ang hutong sa Judaismo ang Israel man na. Kanya nangulo si Moises nga gila
nga dakong pangulo alang sa kausa sa ilang tinuhuan o ang iyang pagkabayani nga na preso ang mga Israelitas sud sa 400 katuig, dili kay 400 sad ang edad ni Moises, dili sugod pa ni Jose katong patriarka. So nakagawa sila o na nga sila adunay dako kayong pagbati alang silang nasod ug ang katawhan sad nagpaluyo kanila. Now kanang ingon nga the church has fallen into apostasy, kung ato nang binasayon, ang Iglesia Katolika nahulog o nakalapas sa dagkong mga sugo o doktrina ni Jesucristo. Munang apostasy. Ang apostasy sa kapinulungan in English nga ang kahulugan na mga sayop o dautan nga doktrina. Erroneous and very bad doctrine. Ya, gituhuan nila nga si Kristo nahulog niya na apostasya. Ug kuni mong pangutanon nga unsa man ginang gingon nga nahug sa apostasya ang Iglesia Katolika, mutudlo sila na sa 1 Timoteo 3 bersikulo 1 ngadto 3 nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang babae dili mamana, ang lalaki di sad mag-asawa ug kini mga doktrina siyawa. Tungod kay ang simbahan, doon naman ko yung mga madre, doon yung mga mungha nga wala magpuyo sa kinabuhing minyo. Kaya tibok nilang lawas o kalag, gihalad man las Ginoo. Doon yung mga pare sad o mga munghi, nga wasad sila magminyo. Kaya sila nanaad sa tibok, lawas o kalag, paghalad sa buluhaton sa Ginoo. Munang naa sa monasteryo o mga pare nga naa sa itong mga parokya, doon na slave saad sa ingan lang natong silibase nga dili sila magminyo. Pero kana dili na invento sa tao. Mao na ang plano sa Ginoo nasa San Mateo 19:10. Nga ningon ang Ginoong Hesus, doon na mga lalaki ug babae nga didto pa sa bakansya ang inahan, sa ilang inahan. Ako nang gipili nga daan nga dili sila magminyo alang sa buluhaton tibok lawas ug kalag ikahalad nila sa buluhaton sa Dios. Mora nga ang uban nga mga kaigsunan ni sakay nga unsa man ang sayupa, unsa man ang sala, unsa man ang kain og apostasy kay dili magminyo ang babae ang lalaki sa dili sa mga asawa. Chosen na Ginoo. Prerogative na sa makagahom nga Dios nga na siya gitawag daan ug dili na yawanon kay lagi ang ato sa Ginoong Kristo wa may asawa. Busa kadtong mga gitawag niya tungod sa bukasyon divine nga tawag sa Ginoo para silang buluhaton, para silang bukasyon. So dili na iya siyawa, iya na si Dios. Ila nang ipasumangil aron lagyon makayatak sa Iglesia Katolika ug kapasanginlan nga kini nahulog sa apostasya ug sayop dili na tinuod. Kay dili man apostasy ang pagpili sa Ginoo nga dunay mga lalaki ug babae nga mohalad silang kinabuhi alang sa pag-alagad sa Dios. Mao na atong tubag sa pangutanan John Porcanya, atong tagdon si Dennis Bacolod. Yes, si Dennis Bacolod. Mayong hapon, Brother Sok. Mayong hapon, mga kaubanang nga gwapo. O mayong hapon sa atong tanang mga suking tigpaminaw. Brother Sok, ako pangutana ba? Unsay kalainan sa Hudiyo, Hebreo o Israelitas? Kalainan sa Hudiyo, Hebreo o Israelitas? Israelitas. Isa pa. Mura na duhan. Kanang tulo. Hudiyo, Israelitas o Hebreo. Hebreo. Now, ang Hudiya o sa Juda, sa nakadapit siyang lumulupyo diha nganlag Hudiyo. Niya ang Israelitas lapad na siya o kahulugan o kana mga Hudiyo Israelitas masana sila pero dili tanan sad nga Hudiyo Israelitas kay doon naman sad sila uban nga lain sa sila og pagtulunan. So Israelitas is a group or a nation
ya covering other nations. Samtang ang Hudiyo nagpuyo sa Juda. Ang mga tao nagpuyo sa Juda nga lang Hudiyo. Ya ang Hebrewanon o Hebrew usa na ka pinulungan sa karaang panahon. Hebrew, Griego, lingua Latina. So pinulungan na siyang Hebrew. Pero ang mga tao sad nga kamao niya na nganlan sad og Hebrewanon. Mao nga na sa sulat San Pablo, one of the letters or writings of San Pablo, ginganlan og Hebrewanon. So balik ko na to nga ang Hudiyo mga taong nagpuyo, lumad nga nagpuyo sa Juda. Yang Israelitas kaylap og dako nga kahugpungan dili lang sa Judea ubang mga nasod silingan nga sila nagtamod sa ilang tinuhuan nga gila nila nga from Moses and Israel muna nga lang Israelita. Yang Hebrew pinulungan na sa mga Hudiyo, pinulungan sa mga Israelita o gusto sa mga karaan nga languages maong Hebrew. Ya, dayon ang Griego, dayon ang lingua Latina. So Aramaic o Hebrew mo na'y karaan. Kanang Hebrew di himon lang national language. Samtang ang Aramaic na himong pinulungan sa pipila nga sakop gyapon sa Hebrew. Aramaic o kauban na sa Hebrew. Pareha sa ato Cebuano apan ang atong national language Tagalog. So ang Hebrew mo na ilang national language ya kanang Aramaic usa sa mga karaan nga pinulungan pero ubos sa Hebrew. Sa ato pang analogy ang Manila kuha man na national man na capital of the nation. Ang atong Cebuano dili man capital. Mo na nga ang Hebrew mo nang capital of the Israelites language. Sa muna ito ikapambit tubag sa pangutana ni Brad Dennis Bacolod. Niya si Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok, mayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Greetings nako ni Attorney Mark Johnson Cesar, Brad Alan Tanggapan, Brad Boy Paraguso ug Brad Edwin Paraguso sa tungkop ni Ganilya. Barsok nga akong pangutana, last Sunday mao ang pagtukod o foundation sa atong simbahan o adlaw sa Iglesia Katolika ug mausad ang Pentecost Barsok. Ang ako pangutana ni Barsok, ang mga Catholic Charismatic Renewal makasulti sila lain-lain nga pinulungan nga dili masabtan. Unya Barsok sa Biblia kung atong basihan nga katong mga apostoles nakasulti sila lain-laing pinulungan masabtan man Barsok na kaning CCR or Catholic Charismatic Renewal mo pressing sila Barsok sa lain-laing pinulungan apan dili man masabtan sa tao. Unsa may atong katin-awan Barsok nga kining charismatic tinuod ba gyud ni nga nakasulti sila lain-laing pinulungan kay sa panahon sa Pentecost lain-laing nga pinulungan apan masabtan Barsok ang ilang gisulti. Sa Katoliko, sa Catholic Charismatic lahi-lahi ang pinulungan apan dili masabtan. Unsa may atong katin-awan ani Barsok? Kanang ginganlan na to og Pentecosts. Mao na ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa kinatibukan sa Iglesia. Human sa 40 kaadlaw sa pagkuyog ni Jesus sa iyang mga tinunan, unya kayab siya sa langit. O kanang pagkunsad sa Espiritu Santo ngayon lang the birthday of the church. Kaya nga to kung kinabuhi ang mga tao o wa tayo espiritu o kalag, wa ba tayo kinabuhi lawas na to way espiritu o kalag di nabubuhi. So mao na nga the Holy Spirit ngayon na siya o the Spirit of the church, and that is another person of the Holy Trinity. Ang Espiritu Santo, ang Amahan mo ng ngayon na to ang unang persona. Kadua, gianak samahan ang anak nga sukad sa way sinugdan nga mao si Jesus. Nya dayon ang Espiritu Santo. Taliwala sa gugma samahan og sa anak. Ang resulta
Holy Spirit. Mo na siya ang nikunsan sa mga tinunan ni Jesus, mga apostoles, na nagpakita sama sa dila sa kayo sa usag-usa kanila. O diya, kay budngan kay sa pagdiskurso ni San Pedro, yan ang panahon na ang gigamit nga pinulungan mo ang Hebrewanon o Aramaico ba. Pero ang tao nga naminaw dito taga Galacia, taga laylay mga nasod sa kalibutan, Roma, uban pa, kasabot man sila. Gasulti ning tawhana o Hebrewanon, pero ganong kasabot na sa itong pinulungan din sa Alemania, din sa Fransya. Kay mo nang nangato gift of tongue. Ang kang San Pedro, gift of tongue, understanding his one language and listening different people, experience that the language spoken by Peter is their own language. Mo nang gift of tongue. So, mo na ang unang gift of tongue. Ang laing gift of tongue, mo ang pagsuot Espiritu Santo, magadaig ang mga tao. Magadaig ang mga kasagaran sa mga Catholic Charismatics seminars. O sila magyaw-yaw pero sila kalibutan nga samtang nagyaw-yaw sila, dunay pinulungan sa mga tao sa kalibutan. Dunay usa gani nga nagyaw-yaw siya sa gift of tongue. Huwag siya kasabot siya gisulti. Pero ang insik nga diastupad niya, ininsik mo gisulti, kasabot ko tanan. So muna nga, lain na siya kalasi sa gift of tongue. That is a sign of the presence of the Holy Spirit. Nga he is really praising the Lord God. Ang iyang yaw-yaw, wa siya kasabot. Pero sa tupad niya hibong, kay pare man ang tupad, ang isulti sa katao, lingua latina. Wa man na ka-eskwela siyang lingua latina. Wa man to ka-eskwela ininsik. Muna nga, lag gift of tongue, nga dili pareha sa usa nga mao nga ang usa ka pinulungan ni San Pedro siyang pagwali Hebrewanon apan nadungog sa mga taga-Roma nga Roman language o nadungog sa taga-Galacia Galatian language. So mo nang gift of tongue nga gi experience ni San Pedro o kanang gift of tongue during the seminar sa ngalan to baptism of the Holy Spirit, ang usa ka tawo mo padayag ang mga pulong nga wa niya masabot pero masabot sa uban. Usa na kalain nga gift of tongue. That is a sign of the presence and prayer to the Holy Spirit. Nga di one concern, wa siya kasabot pero masabot sa uban. And that is also a miraculous way presenting the fact nga usa ni kalaing gift of tongue, timaan sa presence of the Holy Spirit. Muna itong tupag sa pangutana ni Dennis Abarquez. Awato minahon si Mado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulaanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ako pagutana Badsok, mahitungod sa katong si Moises ba katong utana sa Dios ba dito sa bukid sa Sinai ba nga kuan nga gitubag sa Ginoong Dios. Ako mao ako kanang pagkatubaga sa Dios Badsok ba nga ako mao ako katus Moises ato Badsok murag nahibuong sa ato Badsok no kay dili man na pangalan kana bang kuan man sa in English pa Badsok ba I am who am ang buot pasabot na Badsok kuan sa kanang kanunay sang karon wa say kuan kanang imitable siya murag naam sa na magkuan sa kuan Badsok no murag tukma man ang tekstuha sa kuan Badsok no sa Hebrewanon 3:8 nga niingon nga si Jesucristo mao sa gihapon karon kuan kaghapon karon og sa walay kahangturan murag mao man gyapon ang kuan na Badsok no murag tukma man ang kuan no tekstuha no. Ang primero kato imong gipahayag nga ang tekstong imong hisgutan dong Hebreo 13:8 nga si Kristo mo sa gihapon kaniadto karon og sumabot. Ya eye asker eye. Kini ako ngan matud pa sa amahan. Ang kahulugan ako ang mao ako. Ingos mo sa di maningan. Nganong ay amo aman. Mo na nga eye asker eye. Ako ang mao ako. I am who am.
But sabot nga, wasay nangagi, wasay maabot. All in Him is present. That is the unchangeable now. Ang kahimtang ginuusa ka karon nga way pagkausap. Ambot sabot, may bawas siya nangagi, may bawas siya maabot. Kaya iyang gahom, naaman sa nga ang pagkakaron. Sa tabag-isap na niya, unsay nitabo sa nangagi, unsay mahitabo sumabot. That is only somewhat a nature only upon God. Muna usa ka kahimtang o kinaiya nga naara gyud iya sa Dios. Di makahimong yawa niya na. So muna nga ang problema mao nga nangutan na si Mado Aquino nga maura ba ni ang pag-ingon nga si Kristo mo sa gihapon kaniadto karon sumabot. Ang tubag niya na nga sa pagkatao ni Kristo dili na kay natao mas Kristo sa Bilin, Bethlehem. Nya doon na siya tuig numero 1 anyo 1 sa iya ng pagkatao. Kanang pag-ingon nga siya mao sige hapon kaniadto karon sa iya ng pagka-Dios. O gusto na ang imong gipayag pangutana ni Mado Aquino. Nya balik ta ni Brad Rudy de Casa. Salamat Brad o mayong gabi diha sa sitio Ulap Basak Pardo, Cebu City nila ni Saning and Pablo Laraga, Luis Antomo Abing ug ni Kenneth and Marjorie Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan badsok sa Mateo 12:32. Anyone who says something against the Son of Man can be forgiven. But whoever says something against the Holy Spirit will not be forgiven now or ever. Sabi ni Saya pa, ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayon mapasaylo karon o bisan kanusa. Mateo 12:32. Sa pagbangutan 5:7 sa mayong balita Biblia ng kanayon, our ancestors sinned, but now they are gone and we are suffering for their sin. Nakasala ang among katigulangan ug nangamatay sila. Kami ang nag-antos sa silot sa ilang mga sala. Kinsay nag-antos? Ang mga anak. Nakasala ilang katigulangan, ang mga anak mo ay nag-antos sa silot sa ilang mga sala. Sa Ezekiel 18:20, ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Akong pangutana ani Bladsok, wa kani magasumpaki Bladsok ang Ezekiel 18:20 ug pagbangutan 5:7, paliw ko patinaw ani Bladsok. Ang tubagan na Brad Rudy, wa ni magkasumpaki kay primero tekstong imong gi padayag Brad Rudy, Mateo 12 versikulo 32. Nga nagingon nga kung makasa ang tao sa Diyos Amahan, mapasaylo pa. Ang makasa batok sa anak nga mo si Jesus, mapasaylo pa. Pero makasala batok Espiritu Santo, dili gyud mapasaylo. Mone nga unahon nato nagtagad kay unsa man ang sala batok Espiritu Santo. Kung nato basahon ang Hebreo 6, 4 nga to sa 6. Nagingon ang Diyos nga dunay mga tao nga nagpuyo sa ka makatarunganon nga tuyo alang sa kaluwasan nga mong pagbag-o ka sa sala o gibiyaan nila og bag-o ng mga tao. Apan naunsa ba? Nga bisan nga ni sila nakatuon na sa daghang mga pulong sa Dios, nakatilaw na gani sa nga milagro. O sila nakadawat na gani sa gasa sa Espiritu Santo. Naunsa ba? Nga mibaliman ug naghimo silang dagkong mga sala ug niya ang buhata sa dagkong mga sala, sila dili na makatpahinultol, dili na kahinultol sa paghinulsol. Kaya may isa nga di pasaylo, bisag unsa kadako, bisag unsa kadaghan, kung maghinulsol ta, gisaran tas Ginoo, ngaya ta pasayloon. Pero kini sama nig murag maingon natong pagasulti nga ang dakong insulto divino, kada bang ginsultuhan gyud ang Dios. Kay bag-ugod sila katagan pag magagasa pulong sa Dios daghan, nakatilaw pag mga milagro, pero mituyo gyud pagpakasani balik gyud
mo na nga dili na sila kay hinultols pag hinulsol, kay di na kay hinultols pag hinulsol, dili mo pasaylo. Mo na sila batok Espiritu Santo. Kanya ang gibasa ni Brad Rudy sa Pagbangutan, Lamentaciones. Ang amo mga ginikanan, amo mga amahan nga matay na, pero kami nakapanunod silang sala. Kining pagkasultihan may tungod ni sa salang panulundon. Nga atong ginikanan, adan og iba nakasa gikuhaan sila sa Ginoo sa saput nga espirituanon ang divine grace. Usa ang mga tao sad nga mga tao ning kalibutan wa na sa ingin lang natog divine grace. Mo na nga lagsala nga panulundon kahimtang sa pagkaway grasya sa kalag. Mo na napanunod na sa mga bata, sukad sa pagkabata nato. Makuha na after baptism bunyaganta. Kunya kanang Ezekiel 18:20 nga kung makasa ang usa ka anak nakahimubag dakong krimen, dili ang amahan mo silutan. Kung ang amahan sa nahimog salang dako sa mas pagpanulis pa, dili silutan ang anak. Mo na nga tagsa-tagsa manubag na kay doon naman tayo nagtagsa-tagsa og freedom of will. Atong tuyo og tinguha ug muhukom taniana mo na nga lag free will. Dili na to pasaginlan na Ginoo kay kung nga bitan nag free kay dili mo hilabot ang Ginoo niya na ato gina. Kung mo pili ta sa pagampo nga maayo, pagsimba nga maayo, mo pili ta sa pagpugong sa sala, ato gina angay tas merito ug ganti. Kung ato sa maghimo sa tag mga buhat nga daotan, ngilad nga daotan, ato nagipili, kita say manubag silot yada, kay ato man na. So mo na ang Ezekiel 18:20 nga tagsa-tagsa igabot na to sa adult age. Ano sabi ng adult age? Kasagaran ang laki mo na nga 15-year-old. Ya ang babae 14-year-old. Mo na siya ang kitamdanan sa makasal. Kay makapaanak naman ng 15. Nya mabaway siyang 14, mamabdos man na siya kadi mo na sugod na ang adulthood of a woman or man. So mo na nga ampingan na nato kay kabubuto na sa Ginoo, pero baliko na to sa pagkutana ni Brad Rudy kasa mo na ba niya imo na pagkutana Rod nga ang anak dili silutan sa sala nga gimo samahan. Nagaman sa din silutan sila sa anak. Tulubagon ginato. Kay adult naman ta. Na naman tay free will. Kagahuman sa pagpili itong gusto. Muna itong tubag sa pangutanan ni Brad Rudy de Casa. Balik na ni John Purka. Yan, salamat Brad Chok. Mayang gabi sa kong nanay das Malapok Norte, Maasin City. Naipining, o ni Tatay Crisin, o mga Purka das Esperanza Matalom Liti. Mayang gabi kanyo. O labi na usab sa Hitapi, o po, nakita ta. Ana Sandayan, Hitapi Bohol. Ba't sa itong maaptik ng konsyal sa Pilipi Pugoy, mayong gabi idea Brad. Ang pangutan na Brad Chok katong natsugatan kalang gitawag og ex-communion na dili na dawaton sa simbahan nga Katoliko. Suma sa unang Korinto 16:22 nga ang taong tao gisalikway ang paghigugma ni Kristo. O Glasya 1:8-9 nga ipatunglo sila nana sa San Juan 9:22 ngadto sa 34 nga mga gisalikway sila sa mga Hudyo. Unsa may katinawan ng ex-communion Brad Chok? Palihog og patinawan ni pong tana. Kanang ex-communion, ang lain nga pinulungan na excommunicated. Excommunicated. Abot sa buta na nga, ang tao nga nasa grasya, buta ng matarong, so nadugtong siya sa Diyos. Kaya ningon ang Diyos nga, kung ang usa ka tao nga makasasala, makinulsol, biyaan niyang sala, mupuyo ko kaniya, siya mupuyo ka na ako. Sa tupad doon natay union kayusahan nga to sa Diyos. Pero kung maghimot ang dagkong mga sala sama sa salang mortal, mo na nga gibugto nato sa atong gugalingon nga hukom, gibiyaan nato ang Ginoo. Usawa na nato ang sanctifying grace. Salang mortal, simba kung mamatay tagkalit, punteriya kita sa impyerno. Kaya ang atong Yahweh, atong pasis pagsunod sa langit, sanctifying grace man. Kung ang sanctifying grace, buot sabot, humanda ka kakupisyal, napasaylo na imong sila. Ni kalawat ka,
na nang Ginoo kanimo kay naa naman ka sanctifying grace. Ya, may mo sa sikara na itong Ginoo pinagis paghimog sa mortal, yaw asay mo puli. Alaot kay ta nga ang atong gipili nga husto gipulihan natong usa ka sayop og dautan nga puli nga mao ang presensya sa Yawa. So ang excommunication sa lingwa sa simbahan mao ang usa ka tawo nga makahimo og dako nga kasalanan nga dili ordinaryong kasalanan. Palitan sa ka tao sa Katoliko niya yan lungkabo ng Holy Tabernacle, kuwao niya ang kupa nga gisudlas bino, iyan ang giyatakitakan ug kana kung siya Katoliko ibaw siya nga kana lawas ni Kristo, dako nang sala mo nga dili na siya ordinaryo nga taong makasasala ug dunay kumpisala niya adto sa obispo kay dako man ang sala sa ka babae nga sa makadaghan iyang gipapatay ang bata sa taguangkan sud pa niya unya kana siya dili sad makakumpisal ang pare gawas og emergency obispo gyud ang kumpisalan mo na nga lang natog excommunicated buot sa butana excommunicated giputol na nga atong kadugtungan giputol nga atong katungdanan giputol na ang atong relasyon mo na ngantos Ginoong relasyon sa Ginoo nga nato naputol na so mo nang excommunicated nato pa dili na ta Katoliko giputol naman ang atong lugar kadina ba o pisi gapos tas Ginoo siyang gugma mo na nga kita na niya pero sa diyang wala na ta may gugma niya kaya nagpwersa ta putol na ng pisiya mo na nga excommunicated giputol na kadugtungan sa tao ngadto sa Dios ug dunay dakong saong mubalik siya dili na ordinaryo nga pagkumpisal kaya maminaw niya sa pagkumpisal ang obispo dili ordinaryo nga pare mo nang excommunication yan niya man si Dennis Bacolod ato sa paminawon Kristiyanos ang uban o daghan ang mutuo o muy gamit sa Biblia nga mo'y basihanan nila sa ilang kaluwasan pero dili man matawag sila nga Kristiyanos no og ingon nila dura ko nadunggan nga ang di mutuo og Santissima Trinidad dili Kristiyanos paliw ko no kung katinawa na ni Brother Sok. Mura nga, ang uban mingon, doon naman may pagtuog Diyos mo sa Kristiyano may. But rather, may tuog yun may ni Kristo. Kristo. Ya, kaya nagtuog may, tawagon may Kristiyano. Pero kung ang maong tao nga mingon nga siya Kristiyano, tungkol kaya nituog siya ni Kristo, apan ang iyang prinsipyo sa kinabuhi, dili sumala ni Kristo, dili na siya matawag o Kristohanon. May mo na siyang yawanon palitan. Mingon siya nga, ako, tuog ko ni Kristo. Pero kini akong asawa o paano daghan na kaini kapinan ni 50 kay dato mago dili na mahimo kay usar gyud ang imong asawa samtang buhi pa ka usar sa dambana samtang buhi pa ang iyang bana so mora nga usana ka buhat nga giangkon nga siya dunay pagtuo ni Kristo pero wa man niya buhata ang gitudlo ni Kristo o palitan mingon sila nga Kristiyan, tuo mo ko, Kristiyano ko, pero mupatay kong bata nga naa sa bakan sa inahan. Doktor mo ko niya, dagko magayhatag ng mga inahan nga pakuhaon ang bata. So, ako giko, daghan ako giihaw nga bata. So, stiyan, abortion na, dako ng krimen. Mo sa dili ta tinuod nga Kristiyano. Kung mingon ta nga, Kristiyano ko, pero di ko matuo sa nga doon ay Diyos Amahan, doon ay Diyos Espiritu Santo, dili. Kristo na kong gituan mo dili ta tinuod nga Kristiyano kay naaman nga atong tuhuan ang Amahan kumo Dios nga anak sanglit Dios Espiritu Santo mo sa nag Dios usara ang ilang gahom ug kinayas pagka Dios pero to ka personas ato lang silikway dili na ta dili ta tinuod nga Kristiyano Galacia 1:18 ingon ang Ginoo gihonghong San Pablo og do na ganay tawo nga moanhi nga pagtudlo kaninyo og lain nga maayong balita
nga lahi sa mong itudlo kaniyo ipatunglo ng tawhana. O bugat na kana ipatunglo kay dili mo kana ang ilituko na to kay gidili na sa atong tinuhuan katong pagtuong pagpanunglo ba pag sa pagpanunglo magtinguha og mangandoy nga kanang tawhana nga kung kontra liksan ta sa pisod. O mahilo ba ako na nga panunglo na dili na angay natong litukon busa dili na tinuod nga Kristiyano kaduna lay pagtuo apan walay tinuod nga doktrina o pagtulo na dos kasuguan o balaod nga sumala sa gitudlo ni Jesus. Lain na gani o dili na Kristiyano. Nagdaa sa tinuuan. Daghan ingon kanako Ginoo pero di kasud sa langit. Ang uban mingon Ginoo nakayo kong masakiton ginamit si imong ngalan. O Ginoo nakahimo kong milagro tungod sa imong ngalan. Og ningon si Jesus palayo kamo kanako wala ko makaila kaninyo. Na San Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 nga tusunahan. So katong matawanan ni padayag yun nga kahimo na silang bilagro tungod sa ngalan sa Ginoo pero wala gyud sila magtuman sa matarong ubuutan nga kinabuhi. Palayo kamo kanako wa ako makaila kaninyo. Mao na nga dili tanan nga nag-ila nga siya nituo ni Kristo niya siya tinuo ng Kristohanon dili pa kay bisan Satanas nagtuog Dios nagkurog pa gani. Santiago 2:19 kinahanglan gid ay kang atong mga buhat ug gunahuna mga pulong pahiluna nato sa kasuguan sa Dios. Mo na tong tubag sa pangutana ni Dennis Bacolod. Napay isa. Engineer. Ato pa yun si John Purka. Dahil salamat Brad Chok, isinya sa mas engineer na pa isa. Mayang gabi dahil sa Marigondon. O wata ugma pon kay naamatay biyahe atos kuan sa yuman sa buntag may mong biyahe. Padong sa Itapi. So marang wata ugma. Ako lang pagmangkon das Mario Duarte mayang gabi. Nagigon na pungutan na Brad Chok. Ang Dios na ibalos tanan. O ang Katoliko nagtudlo niya na sa 1 Hari 8:39. Apan si Kristo nga ikaduhang persona nga Dios wala man mahibalo. Sumalas Mateo 24:36 nga si Kristo wa mahibalo sa mga abot. Unsa may katinood na Brad Chok? Mura mang nagligwat ning pangutanaha pa rin mas kang Brad Rudy. Palihog ko pati naon ni Brad Chok. Ang okasyon sa pagpamulong niya na nasa San Mateo Kapitulo 24 niya 31 nga ito na sa 36 may tungod sa pagbalik ni Kristo. Ngayon yung si Jesus may tungod niya itong adlaw sa paghukom, pagbalik niya. Huwag nahibaw. Gawas lamang samahan. Bisan gani ang mga anghel, bisan pa ang mga balaan ng mga santos, huwag kahibaw na ini. Pero si Kristo, wala saan kahibaw. Sa iyang pagkatao pa sa kahibaw. Pero nasa Colosas 3, versikulo 1 ngantos 3, Colosas 1:3, ya versikulo 1 ngantos 3, ang Kristo nga Ginoo wala niya mahibaw. Bisan ang tinagong kaalam sa mahanay bawaan niya. Ang Kristo nga Ginoo nato nga Dios walay natago gikan kaniya. Nahibaw siya sa tanan bisan ang tinago samahan. So ang bote pasabot nga sa pagkatao ni Kristo dili ika padayag kana kaniya sa iyang pagkatao kay ang iyang pagka-Dios nagatipik niya na nga gisirhan sa Dios Amahan ang paglilom sa ito pag dili pagbutiyag aron dili sa magpasagad ang mga tao dugay pa di ay gyud oy. Ha? Balik ang Ginoo niya pa sa anyo 30,000 bitaw. Ginoo rin ibaw na. Busa gibadlong ta sa Ginoo nga dili ta mag patuo nga nakaibaw ta. Ini tabo mangguna sa usa ka pundok sa tinuan nga nganlan og Millerism. Kato si Miller nagtagna niya itong Oktubre sa itong tuiga nga mobalik na gyud ang Ginoo. Kaya ako inyong kasaligan kay ako ning nakita sa mga tagna sa Biblia
hitagan niya pizza. Pero na po ko tato, pwede na magpamaligya na mga tao, ilang mga auto, ilang balay, ilang masakyanan, muna gigukod to lang tanan, nawa. Nga naman kay bakakon man. Kay naingon way nahibaw sa pagbalik nako. Gawas sa akong amahan. O sa bisan pa ang anghel, bisan pa ang mga santos, o ang anak sa tao, mahibaw. Kanang anak sa tao, mao na si Kristo. Apan sa Kolosas 3, 1-3, tanan daig tinago sa man, nahibaw ang anak. Pero isip siyang pagkatao, dili na angay kabutyag kay kana. Mo'y usa ka plano samahan. So sa kapaagi nga tao, dili magpasagad o dili magpatuyang. Kay doon na niya ipitsa nga dugay pa kayong balik, o patuyang ang tao kaligo sa kasalanan. So mo na nga ito'y katubag sa pangutana ni Brad John Porca. Ngayon so habdan tas panahon, salamat kayo sa atong engineer Julius Kaputulan, Dudong Lapi, sa gyapon sa mga engineers, o sa ato sang manager sa DYRF, mao si Brad Rubin Bertusio, yang kaabag si Alvin Sanchez. Salamat kayo. Ato sa mga saludo, salamat sa atong mga kaigsunan nga matinabangon kayo uban sa mga pagampo sa atong tulumadon. Sister Fee o Bradlito Barino, Bradada Mampir, Crispin Tangpos, Emily Albano, Julius Lawas, Sulping Algeri, Jeffrey Kilyusa, o uban pa. Salamat kayo ta. Salamat kayo. Ang Diyos magkapanalangin nato. Tagbuta po ni atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Pwersa! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Maria. Basta asbid katama ang akong nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio 1 capsule 3 times a day. Amat-amat balik sa normal ang akong blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may dalatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Mga D3 Bio. Ako si Riel, na-diagnose nga need ako ang akong liver. Painom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagtingin, hinayo gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. Ako si Aying, galabad yun ang akong ulo kung usa ang pagpagama.